Maayong adlaw kanatong tanan mga kabukid. Update ta sa tuang mga binuhi dre sa tuang kabukiran. Nanapod tay another batch sa tuang pantat or hito mga kabukid. Ato ni siyang Boy Andre sa tuang madpan. Aron nindot jud kay tubo ani nila. Paspas na kay ni sila motubo kay dako-dako na mag-iriya nga atong butangan sa ilaha. Naa na ni siya sa mga kapinbulan mga kabukid. Ug ato ni siyang ilahi para ang isda dali gid siya motubo. So mga kabukid, maura gyud ni ang ako ang update sa inyo sa ako ang kalingawan dre. Ug maura ni mga kabukid, daghang salamat kay sa inyong suporta. Unta mabalik na taog ka monetize diri sa YouTube kay wa na tay upload man na demonetize siya. Unta kaluyan ta. Happy farming. Bye-bye.